guys, good afternoon. Mga moti meron guys. Father, mga moti mi. Kagi baka kay to ana ibaligya kunog kamote. O na aday mo palit sa kamote mong nangamote mi ni tatay. Kontak na day ni daan. Mga moti, may dasloyo. Tuk-tuk torak bahay guys. At bang to mga rimes buwan. Ibabaw. Na may unod din kamutihan din mura magka buwan na. Kamutihan po din daan. Hey guys, kamuti tayo. Pakita tayo. Kamuti. Di unod ya. Na. Hey guys, kamuti. Kayong kuguwa na yung unod. Di unod guys. Ari ko ibabaw be. Di apo dagkuan guys. Mga kamuti ta guys. Nangita po ko guys ug makaagib ako. Sigbong ko mura magkanang kuan wa nay unod kay wa na magoy hapit dahon. Nahuwawan mo gud ni guys mga ingon anin ni. Murag iniktan-aw ni mos kamutihan murag way unod pero naa di ay. Klaudya dayron tay. Way trabaho sa Klaudya. Ibaligya ni tatay og tag 25 ang kilo. Unya kay nakakuan mi og usa ka sako nga dako kanang sako sa Pollard. Nga na laman pampalit po sudan sa mga tiguang. Nagdahom ko nga way unod pero daghan day among nakuha, daghan among nakuhang kamote. Nahuwawan mo gud ning kamote ha guys, mong naingunanin ni wa nay dahon. Tungod sa init nga sa gunson ang jamuwan ra kadiyot. Jamao na guys, agpalibot arang kanindot arang ka green kadyo ba. Maka-relax diring dapita. Ug makahupay sa imong mga bugat nga ginahuna tanawa guys Arang ka green kadyo bisag agpalibot na papoy na green tapos tatay nag lingkod nakatog na siguro na si Jack kay rang inita lagi guys na di madaog di ta mo silong. Bisag buntag sayo alas 8 alas 9 arang sakit na nag-init. Nya ini po kahapon alas 3 alas 2 sakit pag init alas 4 sakit ag init. Mga og nailandong silong pud panagsana guys. Nagsige ra jud og silong diri ang dapita guys kay labing inita. Ni tatay nagpadadyon og pangamote. Gako silong ra jud ko perme mo. Kuha na pud ko murag mo feel o pag init balik na po pangita kamote. Jowa ko nagdahom nga aga mo ding nakitaan lugos na ko kadaog di na ko kadaog sa puno sa kubag. Tatay pod us kabukag. Init guys. Sobra silong ko diri sa gabi na dahon. Grabe init. Be mga alas 3 na. Grabe pag init. Hindi ta nature diri guys. Wala ko'y problema guys, ma-stress ko dito sa lungsod. Mo arira ko muan bukid. Kay bisag muan arira ko sa kamutihan mag ngamote, ma-relax man akong utok. Na guys. Kaminduhang pader na ngamote. Tapos si Jato salipdas tuod. Guys. Nindot tagkuan kay bisag init ag panahon bugnaw ang pudag hangin guys. Guys arang ka nice ka adyo ag view guys at bang maka-relax sa hunahuna ni mo nga murag nagka gubot na tungkol sa init sa panahon. Hey guys, nindot ka adyo clouds makita muraging patong ra sa bundok sa atbang ag clouds muraging patong ra sa bukid
Dito pa sa atbang arang ka green kaadyo ag mga kahoy. Bisag labing inita. Tanawa guys oh. Grabig tungaw guys, nangamang. Kanang tungaw. Na, kakita ka na guys, na. Na. Kita ka guys, tungaw. Di ara. Na, tungaw. Ano guys, na, tungaw na. So guys. Na. Yung patanaw tungaw, arang pinuha kadyo. Daga na. Na. Na guys. Pumunit na tungaw. Daga na oh. Kaya na yung mga mangpuwa. Na. Kana dyan na. Tungaw na guys. Nadaghan. Kana siya dyan na nanangamang puwa. Tungaw na dyan, daghan na. Daghan ng tungaw eh. Na guys, maklaro man kay ito managahong suot. Nana ka nang na mukamang. Na puwa. Na siya. Na. Nangamang. Dara. Daghan na kong tungaw yan eh. Guys, hindi ka nang tungaw oh. Na, tungaw na, kamang. Suksok na si Jack. Hindi ka nang tungaw eh. Hindi ka nang tungaw. Di apa dyan oh. Tungawan dyan itong bisong ani guys. Hindi pa munit. Kano si Bobe. Dagan na dyan ka adyon tungaw. Ngamang. Lingkod man ko dire. Lingkod. Muwag man si Rico. Gana oh. Kamang. Kita mo guys. Tungaw. Kailan mo tungaw. Kinsay makailag tungaw. Taga bukid. Og di kailag tungaw. Di mo taga bukid guys. Barog na ko. Talagang tungaw din hang napita. Magkuha na may sa mong tinapok na kamote. Liya, manihuya. Manihog pili diha. Alain na ag mga lain na agwapahon o kanya. Tabang ko na siya virgin oh. Ya. Kamote. Mo nagkadaghan nagamong kinamuti ni tatay karong hapon na kana wala si Jack. Atong kuan na so sa ako tatay na kinamuti. Iko guys oh. Iko ag kamuti. Pa. Saring-saring pagka. Ug mga natutanan guys, tong kamote nga akong gipakita. Diyan na po sibuyas ang tatay na. Dito binakatok-tok na. Diyan, dito nga na. Mawala siya guys. Arang daghan na laging kamote. Oh. Pipilian ag daoton. Nga kanang mga samad. Pilian man na. Kay ibilin man tong mga dagko ug samad. Kay madaot naman to. Mga na to guys. Daghan kayong salamat. And don't forget to subscribe my YouTube channel. Bye guys, see you in my next vlog. Bye bye.